Kanang masig panagna diha nga may ka managna ang videographer ako na ibulahan. Nakatagna mo nga gipalitan na silang motor. Oh, duha na. Oh, nakatagna mo. Para balay, Nakatagna mo nga nanay para balay. Oh, si Ken ray nakadawat kay nalikoy si Marjon. Ang inyong una good puro ra sweldo, wa mo na gunahuna sa gasto. Oh, tanawan na diha oh. Oh, maabot og dos. Oh, napagilo. May dos ka Nga karaan na mo. Napay 90 nga gasto. Asa may 200. Oh, 200. 200k gasto na mo. Nagtumog sayo na mag-vlog. What's up mga gaon? Karon, marag may bawaan na gininyo kay kanay marag amo na mong page mo na amo nga nino ning kuan. Oh, makaibaw na gid mga gaon. Di ka poy nako kanang basa sa mga comment nga ang kameraman ray mabulahan, ang kameraman ray nurakot, wa tarong agbahin, di ka poy na jud ko. Karon may bawaan na gininyo tinuod. Makaibaw na gid mo kung say klaro nga Oh, istorya. amos ang tagayan sa sapa. Tagayan sa gamay kay- chill ba. Feelings ba? Yo. For your information, for your information mga gaon, wala gini namo gi-vlog ha. Kay di ko gusto ka ng burit-burit nga vlog yun. Sa tinud-anay lang, ang kung nay una nga savings, o kana mabuhi pa na sila, buhi pa na bisag reyon si Marjon, si Ken. O tanan niya sa personal, tinuod gyud ako isulti, buhi pa na sila oh. Kami na may savings nga 30k. Ang una gyud sa lista pirmi na si Marjon, dayon si Ken, dayon ako. Tanang membro nakadawat na nag 30,000 nga savings, ha? Bahin Nakadawat nila na siya, oh. bahin. Pila mi kabuok, ha? Pila mi kabuok. Kanirang usawa, ako na asawa, wala. Sunod sa motor, wa na mo gi-vlog. Aron katong mananagna diha, wa gi mo katagna nga nana sila yung motor si Ken, gipalitan nagmotor si Ken ug si Marjon, dungan na silang duha. Tagsa na sila. Tagsa na sila, wa na mo gi-vlog, kay di ko gusto burit-burit nga vlog. Oh, Marjon nananay motor, si Ken nananay motor, ako nanapod, si Mikey ang kamayki, ang kamarjon gipalitan na mo balik, gihatag na mo kamayki. Ang karami data-data pa na. Oh, kita mo? Pagkalikoy ni Marjon, nanapod tayo 60k nga para balay. Nalikoy siya, wa siya kadawat. Si Ken nakadawat na na. Oh, pilay total na. Totala na ninyo. 80 plus 85, 90, 70, 175. Nagkuna ginailaha. Naguna gina sila pirmi. Sakto ba ting? 175k. Ako 175k pod. Si Marjon yang nadawat motor ra og kuan 115k. Oh, sila kani 115 po ni kamayki. Nahug lang ni 115. Karami data-data po na. Oh, kana sige ngal diha nga ako nang rakot pa ko. Di ko magtawo og daghan oy. Aron gamay ra ko bahinan, di ba? Gamay nagbahinan. Oh. Kana buhay pa na sila, buhay pa na. Oh. Nagkuna ginailaha. Oh, awa, una na ninyo. Marjon, Ken, ako. Ikatulo yun na, pabor yun na pirmi si Marjon. Kay si Ken, maluoy ka Marjon. Nga, masigi may siya kalikoy. Ang sama man na. Oh, ang motor, ibaligya. Oh, nanan na diri sa kang Mikey ang motor ni Marjon. Kana masig panagna diha nga may ka managna ang videographer ako na ibulahan. Nakatagna mo nga gipalitan na silang motor. Oh, duha na. Oh, nakatagna mo. Para balay, Nakatagna mo nga nanay para balay. Oh, si Ken ray nakadawat, yan nalikoy si Marjon. Oh, ako nakadawat ako may sunod. Oh, pagkalikoy ron tanan. Oh, usa mo pagdawat na nila ron sa ilang parailaha kung nalikoy na tanan. Kunya ang sweldo nagtuo man gud ang uban nga sweldo largo to nga. Oh, yan napagi mga huno-huno nga 1 million views ko no. 1 million views, 1 million pa sweldo. Grabe. Pila naman taon kadato ano eh. Wanay, Grabe di na nakauna na ni kukumarte. Kung tinuod pa na 1 million views, 1 million per kwarta ka na. Gwapo na kaya. Di na po ni baho. Di na pa to ni baho. Okay, kapalit ng shampoo. Onya, napay sulti sa uban nga ang sweldo ko no mananagna gini sila. Ang sweldo ko no, sweldo tungaon ko no nako largo. Oo. Ay, kayo. Kuno na ninyo, akong trabaho, videographer, editor, manager, content, ako pa'y content creator, ako pa'y writer. Oh, ang sweldo na nila ni Ken ug ni Marjon sa mga artista, si Mikey, si Rami, si Bibi. Kani mo ni artista nako, kani kutob diri mo ni artista nako sa pagkakaron. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Si Mikey, dili ni artista, baka na nako videographer. Mo po na nag-donate sa among listahan to lista. Kaya bisan nagtuo mo nga wala na lista. Kana si Mikey mo na tiglista sa among gasto. Oh. Nanay lista sa sweldo, sa gasto. Ang inyong una good puro ra sweldo, amo na sa gasto. Oh, tanawan na diha oh. Oh, maabot og dos. Oh, napagilo.
nga karana na mo. Napay 90 nga gasto. Asa may 200. Oh, 200. 200k gasto na mo. Nagtumog sayo na mag-vlog. Kamo mga managna lang mo. Oh, 211 gasto na mo. Oh, 97. Nagtumog sayo mag-vlog. Di mo gasto dako. Oh. Di mo pakanog lami. Oh. Hindi lang gimik palapok. Nagtumog ka nang wa na sila kita sa sweldo. Bisan pagbatibig na. Murag kapoy na ko basa, di okay na. Basta nakita nila nga. Kung gusto mo hard copy, ari mo dire sa Maraat San Remeo. Nagkanta mo hard copy. Print na mo. Ga-print. Prena. Kutong sumulin niya tagaan. Oh. Suya kay ko ng mga sa comment sa Facebook nga kanang mga Kita mo gasto ba mga mag-vlog. mananagda ba? Mga naman nga. Sa kwarta. Dili man lagi muna ni undang ro si Kinog si Marjon kay wa ko na tarong agbahin. Sa tinuod lang si Marjon wala na ni undang. Amo na siyang gipaundang kay nakasaan na siya. Nakoy balaod nga usag gyud pinakaigbaw gid nga balaod nga kung imo nang labagon tangtang gid ka bisa pag-unsa ka kasikat bisa pag-unsa ka artista. Si Marjon nanay gilabag nga balaod tikin ni suon kani si Mikey napuni sa pero di ni pareha sila ha. Si Mikey, si Bibi, si Junji ang walay sa dire si Rami kana buota na wanay sa si Sam, si Dudong og si Ricky wanay wanay sa sila ang nakasa si Mikey, si Coco Martin og si Junji. Pero ilang sa di pareha nilang duha nga grabe ilang sa nga di na ko ganahan. Wala na sila ni hawa ha. Grounded na sila. Di mo magbot-bot kay di man kuno ko kontrolado ang tawgon niya ako kung nakoy balaod nako mo na kung imo nang labagon kapila na ka makasa di naman maayo. Amo ra ning hilom, amo ra taning gihilom pero gikapoy na magbasa kay buro ako may nabutan sa tanan. Nag-upload daghang kay kwan wa tarong magbahin. Undang na si Marjan kwan kay wa tarong magbahin. Ang sweldo dili na tunga ha. Ang sweldo ha buhi pa man na sila. Doble ra kung sweldo sila ha. Kailangan ako'y ga-video. Mag-edit pa ko. Ga-manage pa ko nila. Gabuhat ako pa'y magunahon na sa content. Ako pa'y magbuhat sa script. Oh, paminaw ninyo, ngayon ba kumudawat og duha ka bahin nga sweldo? Paminaw ninyo. Mura ra gyud Oh. na. Inamigo lang gani unta na sundo ah. Oh. Pareho Muna mananagna magud mo, kay mo managna. Igho man na mo vlog, ako ga video, igho man na mo vlog, mag-edit pa ko. Sila nag-inom, matog. Oh, puno na ninyo. Nya, di ko mo dawat og doble nga sweldo ga magpuktaw mag-edit. Bisan kamo naman siguro sa doy. Oy, Oh. Magdoble magdouble gina nana kay Di mo editor mayroon pa, kahapon. o videographer. Oh. Kato nag-comment Lapaw ka. pa. Ang videographer mabulahan pagbuhat og kanang vlog. Pagdagang tao. Salamat. Ito niya. Dugay pa mga bot. Dugay para mga bot. Napay call time nga 6 AM. Unsa ka ra sa mabot boss? Alas 10. May kay butugan pug ka. Oh. Ikating unsa ka ra? 11. Alas 11. Kamo kunoy manage sa mga tao nga ang call time alas 6 buntag maabot alas 10 alas 11 kamo kunoy manage kunya nay-upload alas 6 sa gabi pila ra inyong oras sa pag-vlog o pag-edit unanaon ninyo ha mabutang ta lang alas 11 alas 12 vlog mangaon pa butang ta lang sugod alas 12 vlog antod alas 2 oh butang ta lang alas 3 oh vlog kanang 4 to 5 igoon na nako para edit para maka-upload kung 6 PM. Kinabe ka ng content nga. Tuomog sa'yo? Kanang lutoon. Totoo no. Oh. Dali ra kay mo makayaw no yano og istorya ginana parte sa manager. Kurakot ko no. Oh, kurakot. Sila limoy. Bitaw na buhi mo sila oh. Boy mo kung gusto mo gumunta na. Oh, buhay mo na, Ako pero di patay okay ra ko kanang magsigig dawat sa istorya kay kibaw man kun di tinuod magsigig ra ko kanang katawa pero mura man gud ang uban mo tuo na pud ba kanang among page maamong na pud ba kanang sayang nagpasalamat kay ko sa Team Siaw muundang nita kog vlog kung nakabantay mo sa kabuan wa mi nag-vlog kay muundang nita ko kay kapoy na ko manage kapoy na ko ganang dagang istorya ana ba taw nya ni chat gina sa ko kanang Team Siaw ako na amigo nga vlogger pod i-follow po na ninyo nga sayang kayo ang page nga gihaguan na mo for 3 years mas maayo pa to sa una nga wa pa mi sweldo sa tulo ka tuig wala mi sweldo happy pa pundok pa tanan lingaw pa kayo sa una tugalan ta mo wa pa mi sweldo sa una ikingon vlog alas 5 sa buntag matik why sweldo pa na alas 5 sa buntag matik pundok tanan karon na sweldo alas 6 sa buntag pundok alas 11 sa buntag matik kay inuod ingon nila nga basta ang kwarta di ay kung na kay kwarta mausab gyud ka kay sila nangausab man Tinuod ni istorya nga ang kwarta kay mahimo ng Dios. oh makapausab sa tao nya mabungkag na inyong pag-amigo tungod sa kwarta kay na tayo sa kartista nga kung nami papilon nga mga bago kay maluwi ta ba kanay si Bibi
apil may sila sa una. Kani si John rin. Nagtuora mo mga bag-o na pero Dahil karaan na. karaan na kaya na wala na sila Antik, awang antik, nawa. Ako ni pinaka-antik ang duha yun. Ando mo na pinakantik. Muna yung nanaon ninyo. Sige nga dia nya. Wala kayo managna mo kamo. Oh. Alam mo, Okay, trabaho, makatagna. panagna lang mo. Wait daw. Di man tami magsigiram tami hilom-hilom na pasagdaan na tamo ba kanang sig comment ya pero di na man gud maayo, di na man gud na maupod ang uban kanang over na kayo ba nya. Bisa pag gisubay na nato, nagyapoy mini. Pag subayo na namog tarong, bisa pag hotdog nag-subayo na Okay, na ang ilang ingon gud bisa pag unsay mo kamayang tao, basta nagimini nga tao naginay batang istorya. Napay tabi dire sa dire ra sa amo agido nga igo ra kuno gipahuman kuno ang pambot. Nako, giundang kuno ang vlog. Oh, manay tabi ha. Tabi ah. Sultan ta mo. Sa kanang 175k nga tigom nako. Di ko kapalit og pambot ana bisan nagtuon na sila sa vlog ang pambot. Ang pambot, 60 kira. Oh, tinuod ang pambot nay ang vlog ato nay usa ka makina sa pambot. Usa ra ka makina. Makina ra kung pangaya to nila kay amo tong suruyan sa isla. Kunya, naundang mga vlog. Vlog. Oh. Tinawag iyahagi ng pambot. Yaha na, Iyahagi ng Ha? pambot. Yagi na, Oh. Muna na niyo kanang 175 di ko kapalit og pambot ana. Lain man sad nasa sweldo di po niya angay itrabaho sad. Ang gusto man gud sa uban kanang mga suyaon. Kung Di ka kung pa- kung para nila gastador mo. Kung unsay na sa kauban, Mo. ngawa ni Sinso, gusto Oh. sila Oh. ang usa ang tanan. Di arag Sinso. kay mabuthan. Kunin lang gusto. Ang amo kay may mabuthan. Di mo Og gid wa lang may gusto ba? Sinso. Maana na sila nga. Awa si kuan ilang amo na asinso nya kamo wa. O mao gina. Wala nga di man ko mugasto. Ang gusto nila no, kay ni Sinso ang amo inana silbi. Oh. Ang mga batos-batos po niyo, wala sa kibaw ba? Oh. Tador di kayo. Kami Ang magormaga. Oh, kana ikaw. Kami magormaga, sultihan ka daw. Kita Mga na kupot may kwarta. Maglakaw sila. Marabilya. Mga kupot may kwarta, bisa gasa may bawat lumpanog, Yan brabilya. na pa, mugasto pa siya babay. Napatoy siya uyab nga gigastuhan niya katong materyales si Komel. Ikaw ka na be. Sa boss. Oh. Oh. Lima ka na nga. Oh. Kada Lunes tagag. Taga-Lunes. Sa kalibo. Sa kalibo, yan na pa yung mga materialis sa eskwelahan, mga notebook, Lapis. mga papel, ballpen, Pila to balik si Komel. balik 5,000. Grabe yung Laing materialis. Lunes naman. Ate. Kung matigo mo rin na. Yan, Kaya yan, mo, boss. kapilin. Isuon gitu sila kana. Oo. Manaot na ka ng mga mananagna diha. Ay na lang mo panarbaho, panagna na lang mo. Wa mo katagna no, nga na sila yung motor no. Gipalitan sila motor no. May balay na. Oh. May balay. Nay sige, nanay balay oh. Wa mo katagna no. Savings, dapat na sila savings. Wa mo katagna. Oo nga diha ninyo. Wala diha, kay kamo puro ra mo ngal-ngal diha. Puro ra mo kuan, wa di mo kibaw nga. Ako gamanit ko sa kwarta, gamanit ko nila nga masinso po sila. Kamo sige mo ngal-ngal diha. Sila permit siya kada ko yung atong sweldo ba? Oh, ito ro sila Batay, murag 6 months mi, 8 months ba nga restrict ang mga account. maagon, dili sa kwarta, wala mi nag-away, migo gyapon na namo sila. Ay, makis gyapon gani mi Yes, makita. gapon silingan, taon may agawon, oy. Wala na sila ni undang tungod sa binahinay, grounded lang na sila, na sila sa nga murag bugat-bugat na. Muna yun nanaon ninyo. Hinaot, kanang malamdagan na yung utok. Ang mga pangunuhon na ninyo. Mga dito ka na mga Amo binuha. diniyos man ang sila, di man sila gusto masinso, amo mo gusto man mi masinso. Nya amo kanang para matarong po tamo kinabuhi ba. Nya maga bisan nagtuo mo nga dagko kami sweldo sa Facebook. Oh, katong ang mga vlogger gikibaw ani ang sweldo ro sa Facebook. Gagmay na kayo. Ang tagagawa sa mga Ina si Boy Tapang. I-flex na ng Boy Tapang. Sikat kay siya pero biyang ko bro. Bisa una ko no 300 to 400. Karon wala. Wala lagi. Niabot na ko 40 30. Muna diha. Ah, Nagtuo mo Mitat. ang amo sikat remingan, followers daghan. Mga andrag Nagtuo mo sayon mag-vlog, nagtuo mo sayon og gitik sa inyo ha. Isabihan pag restrict ka mo account. Oh, restricted pa na mo account. Mo sweldo gamay kayo, daghan pa kayo mi oh. Daghan kami oh. Kung kurakot pa kung ano magdaghan mo kung tao eh. Dosigon mi kabok. Oh, kaya ako man ang mga amigo nga looy pud ba kanang mail lang pud na sila ila. Sa una ba? Kada lagi na barkada to rin. Kana sila naagi na sila sa wa pa mi sweldo. Nya karon lain sa biyaan na nako sila ang uban wa gyud ni kuyod sa mua. Nya lain sa biyaan na nako sila na mi sweldo nya sa una wa pa mi sweldo naa na sila, di ba? Murag sakit kaysa buot. Muna ingnon bati among manager. Bahala. Lain Sa bahala na sa istorya nila. Alam sa kayo, og nagsugod ang sweldo imong pawaon. Oh, ano ba? Awa diha kay Uyog o Anton. Awa diha kay bati ang daon mo nagpildo na mi. Sayang kayo. Sayang kayo. Kami ra diri, lima lang mi magpahid. Upat di ba? Lang mi. Oh. Lang na tulo, ano? Nawa. Na artista sa una nga pagkuha na ko ni Coco Martin kay naluoy ko kay nangaot man ig Bulawan. Luoy kay naong akong gibalik ko balik sa vlog kay luoy naman nimo daot na kay ka. Magkuat.
Nagmugot nga gipabalik si Coco Martin. Oh. Pagsunod, nami kauban pirmi kung kanang mga dagat-dagat, si Dudong og si Ricky. Kana, saligan na mo, kanang Sa liga na mog sound. content may sa dagat. Muna, saligan. Among gipaapil, nagmugot pod. Sa pa ni nga, di mo gusto kanang inyong amigo matabangan ninyo. Kalingaw ko Di ba gusto magudana nila kwarta. Muna. Sa una sa wapa, wa man mangitag kwarta, karon nga na kwarta Grabe. Daghan naman. Kanang punduka sa una sa tuwa, gamay ra Oh. murag kaduhaon pa na kalistahan. Oh. Pero matay dako kay ngisi kay wapay. Bata. Lipay. Maingon niya, Malipay ang, ko lapo ang sa kwarta una, gid agawon, makapausap gyud sa tao nga mini-minion. Basta mini-minion nga tao mausap ka basta na kwarta imong ampon kay ang kwarta. Usab gyud ka. Moong Diyos ang kwarta. Oh, yan napay ko anay, napay style aning uban na mo nga mga artista nga. Mohangyo ko nila ako bagay ha, ako yung manager, ako ginang vlog ha. Lain mo sa kay kanang mo palit-palit tag kanang atorang gusto. Mga tanang sa tong kauban, mga tanang ko sa nga mo palit ko kanang computer ha kay lag na kay tong laptop. Mo ana man nya, nganong magpalit mag laptop nga o computer nga na pa may laptop. Nagtugo sila sayon mag-edit. Di ba? Ang makarelate ani ang keyboard mo edit nga hinay kay laptop nihangyo ko ha. Ako pa nihangyo, ako tagiya sa vlog ha. Ako tagiya sa vlog. Ako yung manager. Katong laptop ako pag ito. Sa kumpanya to ang gigamit nga cellphone na mo pagsugod sa vlog na mo sa kumpanya. Way gamit ang Marat Vlog. Why gamit ang Marat Vlog? Kumpanya, ang laptop kumpanya. O shout out tayo sa akong amo, Meribit Dihong. Oh, nakabutan akong amo. Awaha mo na yun nanaon ninyo. Kana masingal nga liha. Sus, wala mo kibaw sa muna gian. Tulo mi katoy gulay sweldo. Ang nagasto na ako. Oh, buhi mo na sila. Nya maingon mo nung rakot ko. Los ninyo. Alam ko lang, sikat na kayo ba? Inana na. Ya, una. Nya napay mahangyo ta. Katong nagpalit kog drone. Mupalit tag drone para nindot kay atong content. Magmugot pod. Ako nangita ko nga manindot ang atong vlog, manindot atong content. Magmugot kay hadlok mo gasto kay gusto nila bahino ng kwarta. Di ba lisod kayo? Pagkato nagpupalit ko GoPro kay para nindot para dive lami kay atong content. Manindot ang vlog ba? Ilahap sa kwarta ra poros eh. May untag, may ang untag. ang mindset sa uban ba Sa tuwar kay magyapon na. kung unsay atong style sa ineditan, yun la permanente. Permanente di usman ba? Kasi sa mga gani. Na murag giti ko tao sa sayo pa ba? Di man tag kinsa ra pong gamit. Ang atuwar magyapon ang gamit. Kumuingon mo nga ng rakot ko. Ako di ko mo palit og magamit oy. Di ko mo palit og drone. Di ko among GoPro duha na nakabuok. Di ko magdaghan og tao. Di ko magdaghag tao. No? Usa gina ang pinaka Upat ka pong tao. pinakakuan gid. Kalami binahinay. Pinakakuan gid nga istorya Tanaw kung to sa ka. pangurakot. Tanaw to kung bitaw pa Ako, ko biyaan gini yang kauban Sus, usa. kung naakot ka na ni talent nana. Ganun rin duha ka artista kwaon. Oo. Kung gusto kwarta gid tindanay. Nya kadaghan na oh. Dosing. Mo kana si Mikey. Tabang mo na. Ako nang backup videographer mo na makabantay mo sa ilayan ng tingog siya na. Kaya masig Siya po na tiglista. Kana masig siya na. Siya na tiglista. Oh. Siya na tiglista sa kwarta. Siya na admin ako. Siya na makakita kung pili kita sa Facebook. Pili kita sa YouTube. nag-agi po na siya gaon. Dili kaya manager po nakakita na. Oh, muna kibaw na mo siya na. Ito mo nga siya rin mismo Kita sa mga anak tanan. Oh. Lain sige ako ga-video, ako ga-edit, ako pa maglista. Kuyawan na gud nako. Nya anang ubang tao, mura malain og kanang mupalit ko ba? Kanang murag Nay ka na. dili na ko wala Nay ko. makita nga bagong butang. Oh, wala ko katungod mupalit kanang mo gasto sa kung gagalingong tigom. Miya ingnon po ka nga wa man sa sige yung pila ka tuig may vlog, ya wa mo'y butang. Ingnon po kay na. Oh, kung waki na. Kanya kung mukapalit mo ka na nga, gikurakot mo nakapalit mo ka na. Mo sa pagtuniso ko, di ko kibong tigom. Mura sakit Pinoy. Wala mo ba nga? Anong gabugot mo sila? Natay paliton. Bukol man nga. Di kay Pagtigo mo inyo. membro, ang kaming mga membro, mga gana, share na mo. Sa tindahan lang daan. Kami naambun may mga utang sa tindahan gud kay kanang hilig kay kanang. Oh, maniha, kaniting. Kana sila mga gaon. Wala mo na sayod dito sa among banghaw, sa among balay. Libre na tanan. Libre kaon, pamahaw, paniudto, panihapon. Depende gini mo. Magluto pa ka. Kung mag-inom, basta kumpleto lang. Kundi basta magpundok lang. Kung mag-inom, libre inom. Libre snack. Wa gyud pagabot-buton gid mga gano sa ba. Oh, nganong di magkatigom. Mong gasto. Wa may gasto. Ang vlog may nagasto. Oh, nya maingon niya, katigom. Ang kay Briton man. Mo sige maglaag dito, sige magpachuchoy. Nya man dagdag og sildo kay gamay ra daghan mami.
Nga mong kita gamay ra di. Matag tulo ra may upat na kay dagko kami sweldo nagtuo man gud ang uban vlogger daghang kay kwarta. Kato nyo Dato. gingon unta nga 1 million views, 1 million pa among sweldo. Bisag pag hinog, bisag asa may suroy. Oh. Dato. Pero watay. Wala man gani may brief agaw. Kasaway gini. Di maka 20 mil bahino na nag Muna amo ang mga gaon. Ako sa akong kagalingon di jud ako magsiga ng tubay-tubay na istorya pero kanang murag paminan ako ba murag amo ang page boy maamong nya kanang kahago na mo ba. Ang imo ang page mamong ya, ang imo sang ang editor Tago sang. gid. Okay ra ko na boss, wa ko problema na kanang ako'y inaungon why. Kana siya igsoon na ni Marjon. Dugay na sa vlog karon ra na nako gi ipakita sa vlog. Shout out ko sa kanang mga taga-Tambungon nga Marites nga ngano ko nung gipulihan si Mardon sa iyang bangod. Kung nag-goal mo, dugay na yung tao ni si Marat Blagoy. Nag-una pa ni siya. Naguna pa ni siya maguwang. Walang gini siya kay Walang kinaibuot. Uwa mo ni kamera ko. Oo ni kamera sa una. Kana siya di na ingon bago dugay na kana sa May na vlog. kana, nag-una ni. Antek na Ginig kinagnaw. na, antik na, awa. Oh, hinaot nga kanang nalamdagan na mo kanang yung utok. Mawasa na mo Pero gamay. wag mo katagna na sila gipalitan na sila motor sa vlog oy. Oh. Wagin mo katagnaan eh. Ba mo katag nanay. Mana ninyo? Sige mo ngalan niya. Mo katag na day nga nana sila oh. Kada ko na nang kwartaha kung kitigom pa na. Bisan to mo sa 3 years sa mga vlog. Sa una, ga-vlog, ako atanan, di lang ni pang panumboy. Ako atanan gasto, ako tanang gadget. Wa mo kilikramo. Wa mo kilikramo. Pagkakaroon na na sweldo, daghan na kay nga gamay sweldo, nga sus. Pero natural gyud na ana gyud ang tao. Bingay lang siyang nag-ingon nga sinigasto sa una. Oh, la ana gyud ang tao. Nay mo ingon ri nga siya ko ni nagasto sa mo vlog pero kami mga tawa lang eh. Bawan man. Anak mo gina basta ba. Makibaw ka ni, normal na, di ka guilty. Pero ana pa sila basta daghang kunog bunga mo kunog ginay batuon. Tawa din negos bato. Oo man eh, kadagana mo mo inigos ba to? Ah, kadaga na to. Oh. Oh, magan. Mao rin among content ron. Oh, peace out sa hinaot. Walang daga man na yung utok niya. Katong one follow. Inyo nang katungod. Katong mugpabilin. Dagang kayong salamat. Ya. Ya. Mo asad. Basta pa imangno, wa may magdumot tanan duha nga nawa ah. Kanan duha. Amigo na namo. Igo gyapon na karon. Silingan taon na Silingan na mo. Sinadyanay gyapon mi na. Muna mga gaon. Peace out. Bye.